Good morning, good evening, good night. Kung sa oras sa magpasipay, gading akong vlog. Paring ito po rin harana doon kumipira sa YouTube channel. Paki-subscribe sa akong channel para na ito doon kumipira. Share. O akong Facebook. Follow o share. Like. Sa akong TikTok. Niyan yung akong iharad karon nga awit para ninyo tanan. Sa kabinisi ang awit. Unsabay angay kong buhaton nga makasabot ka karoy anak ako imahayan ko ang akong kinabuhi ngano pagayod nagisakit sa gugma kung anaan ako tupad kanimo bation ko dayon ang kakulba ningdukan kakutan tinggalamhan sa pagtuan sa gugma ko ambot ka ug ngano nga di ko man mahimo unsabay angay kung buhaton nga makasabot ka karoy anak ako unsabay angay kung buhaton nga makasabot ka higugma ako